Guys, nakasubuhay na ba mo kana bang experience niyo ba kada yung pagtrabaho na insulto mo ba? Na murag wala sa lugar ma kuan ba nga katauhan ng dani ana ba? May tambo na ako guys. Ako na nag-experience sa una. Trabaho ko. Ingnan ko atong akong amigo nga. Doon na may tawag. Dito ni tambo sa sud sa ako simin guys. Ah, doon ay tawag ang superintendent sa there is may preheater kay ibahin man na sa duha ka bahin ang o tulo ka bahin yun lahi na sa lahing superintendent dito sa GT lahi ni dire sa gikan sa preheater padung sa ubos antod sa finish mill ng anak dili kay ninyo masabtan pero lahi sa daang superintendent dito sa crusher maingon sa Romel kaya doon na may nahitabo atong higayon na doon na troubleshoot diri sa preheater kaya to yan atong akong amigo nga kanang nanawag si Juan ang superintendent sa preheater dahil ipa-rescue ba doon ay ipa-troubleshoot kunya to ang may tabo kami may tawag kay parang maingon ba nga doon na siya ipagsalig na mo ba nako kay naitabo naman nga primero na kutambong naghimong sa duga ng pakitang gilas ba dili sa nako istorya ninyo kanang anong nainato to sa ang istorya kami may pada dito sa atong troubleshoot kanya to daan na siya nga ipakita gyud mo ang kanang analysis ani diha lima na ra ba ka term ni nga ikalima ni karon nga kani nga sulba kaning nga trouble wala na sulbad mo to nga akong giingnan nga kuan kay naana man ang kuan nga tanawa ninyo ang line 1 kung unsay posisyon o unsay movement sa iyang kuan kay kopyahan ninyo ito ang gitanaw dito na mong manhod sa line 1 among gitanaw ang movement sa iyang mechanism dayon to akong giingnan si atong supervisor lang mo ba ang giingnan nga ang lang to siya Romel ang travel ay sa flap yung flap guys ngunit siya mapugong sa hapgas ang travel sa flap dili pareha o lower sa bintana sa balay nga kuan kanang ana bang dagan ba ana ang dagan di ay ana magsugat sila ba mo to ni ana siya nga unsa may mahimok ano ko ang kining liver aning drive motor ato ni natubang ni sa north ato ni atubang sa south ito na to nahitabo nga insulto guys so, pagsaka sa kanang superior ba kanang mga dagko ba nga production manager ana ba kanang kuan sa kanang mechanical kanang dagko na mga superintendent ana ba abot na dito yan na to si Ramel nga ang akong tao sir na ay kasagis ay tabo nga ako ni suggest ko pag-uman akong sulti nga mauna nga liver ibalik katubang sa south north o sa north south dan ko niya nga da pataka ra mag suggest mo to nga ang tibuok tropa gikatawan ko experience na ako guys na mura ka kag malusno ba kuan nga katawan ron i-underestimate ani nila di countera na ko kanang suposat ako na lang silang ingnan nga sir kana ako sir suggestion naman tada kung dili nato nabuhatag action dili man musakit akong tiyan dili maglabad akong o tanaw-tanawon ta lang ni hantod musaw pangadlaw tutan sige kita tagsweldo ato ni hunong sila katawa wala na sila katawa kuan sila nahigom sila sa kong istorya
Pero nahitabo nga na ang calibrator isa ka. Oto akong gingnan. Aw ningon ang katong si Romel nga kanang nganlam to grammar sa ang katong nasa calibrator. Na sa electrical department ba. Yan na nga ikuan ko no Mer. Ang suggest niya balihon kuno ang dagan sa motor. Ang kining lever sa uba atubang sa north atubang sa south 180 degrees. Ya na si Paras. Uy Demir, inganaon katong superintendent ba, katong production superintendent. Yan na tong calibrator nga okay ra na din, reversible man ang motor. Mao to gihimo ang action. Ako ang ito, nabuhat to gi manual. Isit og manual ang switch. Kay ana man ang switch off ang tunga dayon manual ning kanang left side nga off nga ang right side remote kita po nga gisit up og manual. So pagtuslog sa push button andar ana mo to nga gihimo na gito gipandar atubang ana ato nana siya nga next step okay. Na posisyon naman na atubang naman sa south so kining lever sa ibabaw ato ning ipaduko ato among ipaduko ya next step daw abi niya ba og ora to photo bagong kuan pa yan ako nga next step siyempre para mapinis ni atawon taod ang linkage karon nga ang linkage di man taod kay mubo naman nakuwangan naman kay naputlan to namo ibalik ni do siya among sumpayan og balik kung man among taod karon pag-testing kay maong gyud ang function din niya mao function na siya ba operate na siya ba makontrol na niya ang hot gas ug balik ba mao to niya na grammar wala kuno ka atong higayon na nga troubleshoot dili kuno to masulban kay niana man tong usang kuan dako sa gyapon sa mechanical nga himna na lang kuno beer para kuno masulban yung lagyok ba so, wala gud blanco na siya atong gayon na wala na siya kabuga ba nga para masulban to sige ako ang tong suggestion ako ay nakasulban na to mo na to nga pagkahuman sulban mo gito wala silang nasabi ato nga kuan wala sa sila na kuan pero ang katong usang superintendent mura og tanaw sa eskuha ba naa gyud niya murag nasud yang wala na niya gibuga pero tanaw na ko niya mura og nakaana siya nga kamao gyud ko inana ba ya mo lagi na guys inanay ko wala pa lang ko na barda lagi hayag-hayag ta atong kana future pero karon wala na padong nang yun ta magkasawa ba okay. Barkado hindi ka man dawat na ba so abilidad lang naata kamauta ng mga kuan ug hangin ito gikabuga pero wala saop ng adlaw guys hindi na mahimo ora to guys storytelling lang ba